Aneda kung sawa nakita milikos o nagtago sa usa ka sakyanan nga nagparking dinha sa compound sa Department of Health. Ang detalye sayra nato pinagi sa live report ni Nico Serino. Nick. Yeslan sa Martes kini nahitabo dihang naukay ang mga staff sa DOH7 kay dunay nakitaan nga sawa nga mipasok sa usa sa mga sakyanan. Nagtinabangay sila aron nga ma-rescue kini. Sa video nga na-post sa social media, makita kining mga tao nga nagtinabangay human makit-i ang dakong bitin. Didto kini miluklok sa usa ka sakyanan, maong nagtinabangay sila para makuha kini. Dihang na corner na, gipanigurong mabutangan og tape ang baba niini. Usa sa nangunay pagkuha sa bitin, nakaangkon og gamay nga samad sa kamot, apan giingong wa ra man sab makaduot. Akong gilikay ron di mo daot ang sakyanan. Nagangaman di ay. Natapsingan rin ni sa kon. Sa iyang ngipon kay nagangaman. Wala di ani kuya. Wala nila. Kay sige nang upakan na ni. Ngani. Si Redukto dunay kasinatian pag-handle sa mga sawa dihang nagtrabaho pa sa Bohol. Wa kuno siya batiag kahadlok kay mas importante nga mahipos kini aron dili mawani pa. Nakapa-injection na usab siya pagkahuman. Bawli sa ni sa agal ni sa diha mga imbornal. Kay ngali diha ni sa imbornal ay bangguba karsada. Renante, mao ginay may gunit sa o. Come morning. Akan sa ikogram mo nakagunit ba? Tabangan lang pud mo siya kay kusgan man. Oo. Mo na kulbaan sir? Kulba po day. Giban abanang may gitas-on nga duha ka dupa ug tunga ang maong bitin ug motimbang sa moabot 18 ka kilo. Gilawga na unta kini ug manok apan wa pa mukaon kay gituuhang busog pa kini. Unang higayon kini nga may nakit-an sa maong dapit nga dakong sawa. Sa press conference sa miaging simana, matod sa Department of Health, sa tuig 2023, dunay 46 ka mga snake bites nga natala sa Central Visayas. Giklaro nila, 99% niini dili venomous nga snake ang nakapaak. Mipahimang no usab ang toxicology expert sa Vicente Soto Memorial Medical Center sa mga angayang buhaton o galing mapaakan. Dili samaran ang pinaakan, dili usab higtan o hugot ang ibabaw sa samad, likayan ang paglihok ug dad-on sa labing duol nga ospital. Kasagaran manggod buhaton higtan ang kanang part nga asa na paakan nono na siya kay maka further spread na siya sa venom. Dili samaran ang uban gud samaran niya supsupon ang venom ba para mukuan nono na siya. Okay? So ang angay buhaton lang tabunan lang ug limpyo nga na may limpyo nga panapton tabunan to ang paakan nga part unya i-wrap lang og bandage. Samtang matud sa DENR, posibleng epekto sa init kaayong panahon ang paggawa sa mga mananap sama sa bitin. Kung tao magyod, di ba? Kay normal man na nga kita i-preserve na to ang atong kinabuhi. Okay, pero since tao ta, no, kita may highest form of animal, no? Dapat sabton pud nato ang mga mananap, no, nga kulang pud og pagsabot. Samtang balik lang ni atong bitin nga nakitaan sud sa compound sa DOH7 diha sa Osmeña Boulevard, nakigalayo na sila ngadto sa taga DENR 7 kini aron matugyan og makustody na katong maong bitin. Lan? Okay, daghang salamat Nico Serino.